Yo! Welcome sa laing episode sa Yawa nga Review. Uh, Hopefully, gasunod gyapon mo ani nga series, no? Sa mga nagpabilin nga nagsunod, salamat kayo sa suporta. Ang tanaw na to karon is Rapolo Finals. Laglag bara dos finals, no? So nahitabo ni siya sa atong 2017 between kang Range ug kang Penpluma. Uh, Mao na siya isa sa mga pinaka-memorable na nga battles, no. Ako yung madumduman nga at nga ani nga time is grabe ang energy sa event and the whole event part sa parang murag walay dull moment ani nga event and grabe pagid kanindot ang kanang last battle of the night which is ang final sa Laglag Barados. So ani nga time si Pen Pluma kay murag siya nahulog nga super rookie. Murag mao ni first time siguro nga may battle siya sa Rapolo. Or ang pag-join niya Laglag Barados murag mao first time nga may battle sa Rapolo if I'm not mistaken, or may battle siya the year before katong ang quota sa Rapolo kay kuan pa ang backyard. Ani nga time nag mao ni first time pud nga ni transfer ay mao ni pud nga time ni transfer na pud ang Rapolo gikan sa backyard padulong sa Asol. Which is, grabe ka nindot nga ano, nga space for Apollo, no, kay naa tanan naiinom, naikaon. Unay isa ka sa nakanindot sa Astro sa una kay bisag moadto og event nga gutom, pag uli nako busog, hubog pagud ko. So ani nga time si Penpluma is super rookie, murag siya'y isa sa mga rookie nga pag madunggan nimo murag kaingon ka nga, kamao gini bata ada, murag nagi siya skill, naay gama, and kabalo ka nga murag naa siya maabot in due time. Pero ang iyang at the other side of the yang kaatbang si Range and ani nga time mao ni para nako ani nga battle mo ni siya best version sa battle MC nga Range. Kaya ang ato makita magud pirmi nga Range especially sa flip top is the entertainer nga Range, no. Wala siya pake kung mudaog mapildi as long as ma-entertain niya ang tao, pero ani nga battle prep sus mura siya para nako mura na siya equivalent ni Super Cena nga di mapildi. Muna'y super range, no. Maglisod og pildi ang kung kinsa may makaatbang ani nga range ani nga time. Kay grabe siya kanang focus gyud siya sa battle and focus gyud siya nga ma ma-prove nga di ra ko pang pakatawa do. I'm one of the best battle MCs sa Bisaya. And yeah, ato na ni sugda, no, sa way pag dugay-dugay. Arita, let's go. Uy, Pili niya una si Ben Pluma, binatadalan. 2 minutos. Stricto na sa oras, judges. First round, give it up, Ben Pluma. Wanay intro! Sikhon ko ni Stephen Curry sa aping ng diritso! Wakay agi range, pamatudan ng penbusa, wakay ikasumbat. Ang atong kaagi sa larangan kay sama sa naligo at agdagat. Nagsugod ka sa taas, way duwa-duwa nga ni Som, ako nagsugod sa ubos. Mo ka ba ko kung unsa na kalawang game? Yeah! Gusto mo lang nga Bisaya? Piyahok! Oo, piyaho ka range. Masuko imong aping kung dilitag doon. Kung na senador ning buing pinglakson. Kainin na akong king. Kay dali ra ni matihon. Piyahok, piyahok, piyahok. Murag ulatan yung sa Orhelyo. Lamig ayo balikon. Oo, taas kag height. so ani nga time no si mo ni time nga si Range sa kulatahan sa Orhelyo. Nakulatahan na basta murag nabirahan siya ani, kalimot ako si detalye pero, yeah murag nay incident nga na siya'y nakaaway sa Orhelyo. Yeah, mo ni gianggel ni ano, no, ni Penpluma. Yeah, grabe hapos quality ani nga video makita pa nimong pixels, oh. Grabe wala polo niya. Tanaw nimo ang quality sa battle sa Rapolo karon out the mud na kayo kay murag improve na gid kayo ang quality, ang camera work. Shout out kay Vince, no. Si Vince gid may video ani sukad pa sa una and now grabe na pud kayo ang improvement sa production side sa ano sa mga battles. Yeah. Yung sa Orhelyo. Lamig ayo balikon. Oo, taas kag height. Plus ang kaalam, dili ka makatupong. Kaya tani nagilak siyang mga aping.
Lubong! Dus na ako ng lanseta, idulot ang pistol sa pikas, bang! Oo, lanseta o pistol, igura na akong gipanam! Kay, tumba na ni si Range, oo, dili na ni makabangon, sa Rapolo, palandaan, di na ni makaahon! Sa Rapolo, palandaan, kay di na ni makaahon, uy, puro palito, di ta match up para ikaw masayod, musakay na lang og eroplano, kay mas ganapo ko maabot ang panganod! Ang mapili kag beginner, usa ka dako nga insulto. Murag, madre ang mga judges if makadaog ka. Sayang ilang boto, gikan pa sa gubat. Pero wakay pulo sa sundalo sa akin nga gera. Murag na ilang boto, gikan pa sa gubat. Pero wakay pulo, madre ang mga judges if makadaog ka. Urag madre ang judges kay sayang ilang buto. Makita naman nga si Pen na pa siya kuan, na pa siya rookie habits no. Grabe ka rush and delivery. Maglisod og digest ang audience kay ah murag gadali siya pirmi ba. And most sa mga MCs gid mo gini pinakasakit pag sugod rush kayo makita gina nimo kung kinsay baguhan o kinsay dili. Ah kay ang mga veterans makita nimo nga ila pang i-simmer down ang tao bitaw. Ilang ay basta murag as you go along sa imong career murag makaibaw na kaunsaon pag pace sa imong material and makita ni mga diri si Pen na murag gapangapa pa siya unsaon ni pag deliver ang ang iyang material no and I would imagine na murag pressure pud siya ani nga time kasi si Range ani nga time big name na siya technically big name na siya sikat na siya ani nga time pero before as far as I can remember before ni siya migawas ang kinabuhi niya kanta pero known na kay si Range ani sa Battle Space no. Sayang ilang boto, gikan pa sa gubat. Pero wakay pulo sa sundalo sa akin nga gera. Murag na impulse atong duwa kung masipyat ka dulitong tigagtira. Mas brutal po ko sa realidad. Iyang naabot sa elimination. Lagi nagipanghambog na trace ni Curie. Akong hawanon, deforestation. Kaya imbis kining panga. Murag mo to yung pinakaunang punchline nga milanding no kanang panghambog na trees ni Curie. Ako sunugon murag deforestation adto ba? Pero kita ni mga moto siya yung pinakaunang milanding ginugusog. Deforestation! Kaya imbis kining panga, kay magsunog ng kilay, sunog baga ning gihatay. Si Range kay murag wa pa masettle nga kaso, kay di pa mahusay. Usba na imong galaw. Ayo sige kini at tinanamangkos imong dool, kita nakas imong katapat. Ano gini uniform pa ka? Ano sig tuga-tuga? Tanang yusi, yup-yupon ra ko na kinakoy ikabuga. Uniform pa ka tukmol, di mo sa eskwela kung dito sa imol. Awa! Yo! Awa! Nabuwang na sa sipin! Sige na lang! Grabe si Range excited kabalo ka nga mo ni siya best version ni Range and focused kay siya nga mudog ani nga battle no kay right from the jump part diretso siya wa man niya murag murag maho siya nga strategy or unintentional siya nga gihimo niya nga kanang sobrang naka-excited wala pa gani naka sa man wala pa na settle ang mind sa tao nga iyan ang round iya din diretsong gi-atake si Pain no wa pa gani na ano wa pa na set wa pa na clear ang dust ba sa gihimo ni Pen gi-atake siya diretso kabalo ka nga focused kay siya and na siya dala nga nasa mga nasa yung una nga excited kay siya isulti kita ninyo dire kung unsa kagahi si Range nga battle MC do. Awa! Yo! Awa! Nabuwang na sa sipin! Sige na lang patanga! Piyahok daw ko na ko, pisti ka klaro na! Ha? Palaminin mong idaro ko, piyahok ko, kaso superhero ako si Incredible Piyahok! Yaaping lakson daw! Way kwinta! Mas naaba siguro kay chance mo daog kung nipusta ka sa loto! Ikaw kung masinador ka, ikaw si Tito, kay gumanan nga battle, diretso ka sa Soto! So Soto is sikat nga ospital sa Cebu. Murag mo na public hospital dito. Wala ko kabalo nga nung gipanganlan siya sa mga gipangalan siya sa
parents mo siguro na papa mo siguro na nila ano Tito Soto ni Vic murag wala ko kabaloon sa history nga ano. Pero mo na siya yung murag go to nga hospital nadto sa Cebu. And di ba murag ah dili pa ni writtens do. Nana ang quality ni range. Dili pa ni writtens ha. Rebuttal pa ni. Nya tulo na milanding. Rebuttal pa lang gani tulo na milanding. Bye ka. Gumanan nga battle. Diretso ka sa Soto! Ay, yan ako na Like this about time. Bars. Ano ko Sorilio, kaya tawa ka gaba. Ay, yan ako natahando ko Sorilio, kaya tawa ka gabae. Sa mga wakay balo, inator ako magpamasahe. Mga bayo to sila kay nangawala kalit murag kidlat kalamin mo hapa kunog tiktak ato mga iro nga nangulata mga himo tong itoy samot na akro ang mga risbak. Istika. Kapoy siya eh. 5 to kare battle do. Landing ta na. Muna super range. Muna range nga competitive battle MC. Fuck. Sawa na yung pildi. Bitawa na. Luya gani siya. Yan nag-isgot siya o gaso. Bisan dili ni Corte o nag-isgot siya o gaso kay guilty siya mapildi. Game. Apa no? Finals na! Mapuno ni na ako bunog. Papel ni mo sligapin, murag na ako si Muyab. Kumot! Si Stephen Curry ni Doc, gusto magpaulag trace, bisan bag-o pa nagsugot mo rakag Cavaliers last year, pen. Finals na kakutob! Mga linya na ako maurinte. Sige suway og sabod. Kung pabuthan ko nimo karong gabi, okay ra. Anad na ako sabog. Tagaluwa si mga bara ang punchline sa ugma pa mo abot ni pakpak lang sila karon pen para ingnong nakasabot. Laom na kamo suwat ang pangutana ang linya mo sa pakba. Pagahiain ning tornamenta di ba dyan? Dili palam-lam ra. Ang sabak sa kulinya mo rag logo sa pricing dili lang mo tatak mo sa pakpa dili ka savage sa duwa pen ako na ilang savage yan ra. Mga inas Unsavage reference, no? One of the best tattoo artists sa o pinakasikat nga tattoo shop sa ano sa Cebu. So makita nimo energy ni range siya nino nga hyper focused, hyper competitive. Grabe. Damn. duwa pen ako na ilang savage yan ra. Mga inas mga bara nimong ikaw rin nakasabot sila ayaw na og labda. Na nami Marshall dire, o minanginahanglan ning style ak mapilde mga gani ka dire pen ang musulte nila. Mayra. Mga mo kabalaka na ako ni masangit hunungan ng palamlamdo. Kidi ka si balakid. Sa saman yubik kung maghimo sila kanta si Pentig Suwat. Tanang kanta na lang hapit maong nahotda na nagtintayin yung pen maong karong gabi di na ni magamit. 7 kinsog siya. So mo po na isa ka angle kapmen sa unang murag siya rin kamao sa shaman siya rin galsa. Oy. Kawaan ni range ani eh. So dugay na kay ng labay nga panahon o kita nga battle yun. Super effective gyapon kaayo do. Bisa pag kani nga range imo ning iparang sa kinsa man karon. Lisod sila pildian eh. Saka advance sa sulatan karon na. Inani ka direct nga range. Whew. Yung pen mo karong gabi di na ni magamit. 7 kinsog shaman dako kaayong kalahian mga gahi ni nga hari ka mumura mo gipang saniban. Shaman yubek anino ra mo sa among kaharian bisan mag-trust condom pa mo. Lisod kay mo sa ligan. Akong pwersa di ni mo makaya di kasi Apex pen mo karong gabi di ka kaarangkada kay mga bara na ko bang champion ng dala na akong kargada mga bara sa ni bang champion no katong champion pang labada. Kung ma-champion magani niya, primo ay padulungan. Igo na niya panglaag. Kung ako ma-champion ay mga kabalakang primo, igo na ako ipangatag. Bantay bitaw. Igo na akong ipangatag. Ha? Pisti ka. Natsoko gamay, pero okay na. Round 1 pa lang. Patay. Yata. Mura makag nasaag range. Mura kag dalamat. Kanang kumot, sikitong ko na. Kanang kumot, sikitong nga kumot. Kay kinagkumot mi. Kato kami ni Queenie nagkayat. Game
Pareha sa gubat, for sure, Na-fumble ni na-fumble ni Pen ang iyang lines. Pucha, sayang. Nag-ano siya, nag surad to. Lisod ko to kasundan nga round sad noon. Makasabot ra ka Pen nga kung fumble ka sa imong lines ani kay unstoppable force ang imong kontra do. And kung si Pen medyo nasa experience ani nga time, basig makaparang pa siya pero ani nga time lisod kayo. kayat. Game? Pareha sa gubat, for sure gamitan ko flow ani slow para ako kay mapatumba. Pes igura ko ning lapaon, ay kabaliktaran ko sa imong flow, kay Wolf imong kontra. Hadlok nang giatay, kuya panunan ni Ron. Oo, Wolf imong kontra kay naalarma pag ako, syagit sa moon. Yung mga para kay makabungog, makaahat ka og sibog, kay kaya ra kayo ang range, kay nindot ka og tingog. Gusto mo sakit nga TV? Sakit nga TV? Sakit nga troba ko'y palito! Katong gipildi ka ni J-Black o ni Monchito! Ang pinakasakit lang, usarang kabiktima sa ipanghambog ni mga gubat, basig nakalimot ka nga si Aquino ko, sa tamurara ka si Arroyo, o gitong manawa ni mo na buhat! O doon ka champion si J-Black si Monchito, si Monchito ang ipang tumba, mga solid akong nakontra, solid man pod ka, solid waste kaya usada ka basura! Goto, Oo, no? On the way sa finals ang iyang gikontra ni murag si Monchito sa J-Black. And at this time established na si J-Black si Monchito sa Rapolo nga scene. Si Monchito ang nag-champion the year before. And si J-Black champion na siya sa CRBL ani ug sa lain pang liga. So diyan mo mabawaan nga dili sad basta-basta si Pen ani nga time. Rookie siya pero super rookie. Storya! Bisa ko'y muhatag sa ending. O si kalahian sa squatter, o may title ang buing. Kaya tayo schooling now, sa gubat bugo ni Animala. Basi mauna pa guman imong kinabuhi, sa mong pag-eskwela. Kay angay ni bulihon, kanon ra na kay mong gidara baon, imong education rich para pabagi fongger sa flip-top. Wa na'y paglaom! Kay imbes nga pop ay, ang basa sa giate kay Pupay. Pupay. Ya! Sa... Kay imbes ka pop ay, ang basa niya kay Pupay. Nya o si basa nimo sa love. Love? Ikusuban mo tira. Bato rin si Stephen Curry ning week. Di kayo magubain mo na kung damayon si Queenie. Ang mayroon ka pinagitira imong chick. Model sa Vivo. Nami alabay ni kanano ba to? Model bitaw ka. Model o sabo. Di man si Stephen Curry ka mo suyop. Ikusog mo shot si Salera. Imong sunod makaabot. #PDEA. Napatabang na sa dimbuang. Dagan niya tagog ayuda. Makaguba ka. Busa ayuha. Yo! Klaro kaayo kini si Pen. Hilig ni linubutay, nagbali-bali sa literal na mamayutay. Kung karong gabi kini si Pen, klaro kay mutuwad na ni, gidamay pa niya Squeenie, wako'y pakibuwag na me! Gidamay pa niya Sponger, di ba? Gidamay mo si Sponger, di ba? Pisti ka! Ay to damay Sponger bay, sigira to gabato. Ngano gidamay man ni mo Sponger Pen, muhits ka no? Taong na ako, imposible na makasabay ka. Ayaw damaya si Pongerpin, ayaw damaya ang tao nga patay na. Nyabudil ko noong sabo. Sakto ka, kay daghan ni sabay. Karong gabi, imudil na pugo. Mudeliver ko og patay. Pisti ka. Oh, kapila na to nga rebuttal murag 5 uno. Wala pa to siyang material ha. Sa ano nagpildi? Sa ano mo nagpildi? Super range. Na pugo, mo deliver ko og patay. Pisti ka kung kininyo katanawon, wani kwenta na salida, sige ra ni pabida, Aquino ka, tangtang nakasbisto kay wani Aquino rong tuiga. Kung imposible ha. Mo ni first year pod di Digong. And yawa ay. Kanti karon, lubi daw akong tawag sa lab. Sakto ka kaya kakanti karon. Pasensya nakaayo. Kung grabe si Auko, kanon. Padunggan mo si John Leo o kinsa niyang kastorya nga kaya to. Naghahanan nagrebuttal sa buang uy.
Di mo undang range, tama na. Oy. Kanti karon, lubi daw akong tawag sa lab. Sakto ka kay hakakanti karon. Ha? Pasensya nakaayo. Kung grabe si aw ko, kanon daw niya akong balon sa school, o kira panos na bitaw to. Kadagan man imong stilo nga gikopya. Sa sobra ka lang nimo do ultimo Google wa kay baon sa imong ibang storya. Ako si Ben Pluma, ako si Ben Pluma. Sige, ikaw na. Siya si Ben Pluma ha. Apo ni Tandang Sora. Ha? Apo ka Tandang Sora. Kaya tapag Sora. Di ka apo ni Tandang Sora, Ben. Apo ka si mong lula. Yo! Way kwinta ako kontra sa finals. May pag natulog na lang ko rin sa balay. Si J Black na lang ato para panington sa gugamay. Sa finals na ko in ani ron. Nagikapoy og suwat di ka angay seryosohon, Ben, kaya angay seryosohon. Ako ang uyab. Kay lamya ka mo bitaw. Mura kang naay fever. Mga linya na ko gitarong gatod. Sakto pagka-deliver, mamdaling makuha sa mga receiver flow na ako laos-laos. Way basura sa river na nantak kay papel di repen. Kaso scratch paper, pero joke ra, na ako magkabuling lang ka, sa tinuod lang wala kay papel de resliga. Kay ballpen ra ka! Ha? Uyab ni mo, kitiran ako taman, mura ko gabambam, ang talib si mo uyab murag tingog sa bombero. Wang! Maong na ako, Ben, ayaw panluod, labi kasi mong uyab, Ben, kaso na apan. Apan di tinuod! O mabawra, ako ang mga barang nga baon mga champion nakadan, Ben, congrats. Joke ra kabaga ni mo graw! Di ko malunod sa kalaw, tug kalaw ni mo, Ben, besti ka kay Bob. Yawa ka wild, no? Wild kay ba? Rookie mistake po kay duda ko may halamano gid dug attempt si Pen ano yun niya. I lied. Hug sa slaang. O mabawra, ako ang mga barang nga baon mga champion nakadan, Ben, congrats. Joke ra kabaga ni mo graw! Di ko malunod sa kalaw, tug kalaw ni mo, Ben, besti ka kay Bob kung sound. Anong bakit ako dire? Hasita ng fight, piling niya na nasa sa taas. Bisan walay flight, bugod ako nako. Puta siguro slight, ikong paton ko sa bugo. Ako'y pinaka-bright. Kay Bob, So ang branding ani pud ni Renja ni nga time no kay ambot sungog ra man nun, di man branding pero sungog na mo sa iya. Pinakabogo sa Cebu. Woo! Kay siguro slight kay kung moadto ko sa Bugo ako'y pinaka-bright. Trivia na sa mga di taga Cebu na ay city sa Cebu nga Bugo. Kung laing tao nga di taga Cebu mo basa na Bugo. And dapat barangay ana sa sa Cagayan de Oro nga Bugo. And mas fit na sa ilang basahon og Bugo kaya ang ilang spelling dadto BUGO. Dire sa Cebu nga Bugo BOGO. Trivia lang, side trivia. ako'y pinaka-bright. Kay ba unahan ako'y dalang usa ka sakong bugas iguli na ako sa amuwa kay gumanan ni na battle na ako'y maani kay bawong pamugas niya kuha. Mambisti ka. Ha? Sarap. Oh, dire. Mong kalami ni mong putlan. Adi ko nga estudyante suyupanan perme ang isudlan. Muwa ko'y pakianing pen kay ba mong toter akong gigopta. Nagpakita kita unjag. Wala na, 2-0. Got this in the bag, murag kating ko. Pucha. 2-0 range. Sorry pen, pero wag ni. Wala gyud makapildi na range ani nga gabi gyud. Swerte ra kay ni mga nakontra ni sa Tagalog nga wala dili ni magpagawas nga range pero if nangaaga ni nani nga hyper competitive, hyper focused nga range. Damn, lisod good. Down, Ben Pluma! Yo! Range, naunsa na ka, napatuyang na kang pikaw. Bugo sa sugod pa ng daan, patay na ka! Game? Nag-agi kag price of illumination. Pero mong uto kay pundi. Imong pildi sa flip top, murag mortal sins. Ayaw ng tan pun-i.
Kinakilumba kas karera, basig kalit lang ang mabuang. Kung mahuddan gikaghangin, ako ang pumbahan. Kay bulok ning bataa, o sar ni ka garbage. Ana kong instinct dam agi dayon aron klaro nga damage. Aron, aron, bang salera. Sa liga, low-class ka nga produkto. Tapok ang rakas mga tao kay say imong apelido. Di ka idol, gadara ka og hasol. Nag-agi ostos mong giatay mo ra gipatol. Nag wordplay si ano no si Penpluma, Salera Sale ang may sale sa sugod yung apelyido, Damage may himong damage o yung starting siyang round. Sunod-sunod kang luni sa gestures parehas. Stick to plan si stick, kay gusto ma-stick, Vegas. Asa na 7 Kings? Asan mo gidasan yung kahangin? Dali ra nagguba kanison sa suwat ni Basil Valdez ay yung kastilyong bahangin. Kung nakalikay kas black, ay yung dangatan sa kuawak. Tragic, shaman imo kontra. Evan Johnson kung mo pasa. Black, magic, kay way ayo imong flow. Di matambalan nga trangkaso. Kung ako mo flow, sigurado nga ara-ora-araro. Ikaw mo agi si Pen, sugdi ng Sayang. apila. Kay dagiton ra ko ning siso, kay agi ang agila. Sige, tira ng Curie. Tanawang ba natog kaduot? Shaman ni nga nay agimat. Imong tira dili kasulod. Salamat sa Rapolo. Salamat sa Latina. Time na. Ay, nag-white flag dito o Pen ano no. Nag 1-1 to siya sa tibok round pero agad lisod kini idaog na nga round. Damn. Round 3 in range. Timeless round range. Hoy! Kaya tagalagot ako ni mo penra! Kalami ni mong pick-on, bata ra ka para na kung agisip on, no stick, lagi ko pen ako ra stick, diri nga lik-on! Saman, bisti kayo ka? Hoy! Kaya tagalagot ako ni mo penra! Kalami ni mong pick-on, bata ra ka para na kung agisip on, no stick, lagi ko pen ako ra stick, diri nga lik-on! Kalami ni mo pick on. Para na ako bata lang kang gisip on stick lagi ko diri ako ray stick diri nga lig on. Sao ni mo na paguna huna kung dili ka hyper focused. Kung dili ka in the zone. Nindot ka siya paminahon sakto ang sukod, saktong rhyme. Fuck. Although 2-syllable rhyme lang siya pero regardless no. Solid ka siyang rebuttal. Saman, bisti kayo ka? Yo! Easy ra ka battle pen. Di ko kinahanglan mag-beast mode. Muni klase sa lalaki nga mutsatraw mga babae niya pasen nudes. Yang armas, di makamatay o airsoft yang mga kasyaman sig laag sa plaza independensya mo ra mo mga maid nga nag-day off. Yo! Yo, check! Maong atras para di ka masikaran o paspas sa pagdasdas ako di ka undangan. Oo, bagtek, maong daghan, giganahan, taga-kablet, siguradong matamaan akong taktik, makapagsit, sa paltek, maong balik sa raprakan. Ako yung grabe ka fighter, mapapag-battle o sa hyper, tulo na kaulo ko na putlan dire, di ba? Dili na kutob sa lighter. Mga linya ni mo, gikan sa internet, kay sa internet, grabe ka hustler, di man ka taga-Yusipin, pero ano, ikaw kay webmaster. Kabalo si Renz Milanding to, yawa adoy. Isa sa mga wordplay or butang nga kanang naa na diha pero walay lain mi gamit. Siya ray mi gamit adto. So sa mga dili aware ang team sa UC is Webmasters. Diha gikan si Junmar no. So mo na yang kuan niya gikan sa internet tanan impormasyon ni Pen, tanan niyang lines and Google Wrapper basically and ingin niya Webmaster. Yo, mga linya ni mo gikan sa internet, kay sa internet grabe ka hustler, di man ka taga-Yusipin, pero ano, ikaw kay webmaster. Ikaw kay keyboard, warrior shit, grabe ka hustle dong hilig mag-battle sa internet, may pak sa messenger na lang nag-battle ron. Mga kagrupo ni mo ron, kagrupo sa nako na sa una, ato ni istoryahan, akong trato ninyo ba sa una hantod karon, walay kausaban niya nung inyo kung gitalikdan, gitabangan, imbes nga tabangan niya mo yung magtaas kog pride natural, ibulingon di mo batasan. Oo, wala ko'y kasing-kasing, tanan-tanan maangin mong gidamay na ako'y mga kagrupo penkilig sa giga, mandamay og lain, pero sakto lang personalay ahak. Nagsakay Miss Chicks mo na tiyanak. Pag naog sa jeep, pinaggunit, pastutoy mo rabag na yung matagak.
Agi, perfect hindi nga performance ba. 60 mo na tiyanak. Pag naog sa jeep, pinaggunit, pas tutoy mo, rabag na yung matagak. Sayop kaayo ka, Pen. Nga diri ka na patungtong, di man ta kasi Marcos Pen, pero nang magkagbungbong. Kapit ako, maumag, eskwela. Sakto ikaw ang gihatag ni John Leo nga diploma. Mo graduate ko, March pa. Pero mas humano ang tigaguna. Ha? Mga J, natadaan kay sa sunod na linya, imposible na mabuhi ka. Kining Pen, isod na ninako sa bagay man na ang klase niya. Mamuhi na! Sarapolo! Sarapolo, Sarapolo, Sarapolo. Usakos mga gigahadlukan, kay sarap battle ako kay Monster na. Karong gabi ang pabatudaan nga di ka battle MC Sarapolo kundi performer. Time back you ka. Tama do. So, ano no? Para siya masterclass ni Range no. Muna at anisad nga time malagot ko kadaghan kag hater sad si Range nga mabasa nimo sa comments ani nga time nga ngano naam na siya sa flip top, di mo na siya kamao and ipakita nimo sa tanan hater ni Range sa battle MC kini nga performance they would realize nga kanang it's not just an entertainer. Puta grabe to do dito isog kito bang bangon. Aton judging Rapolo Laglag Barados. Finals. Last battle of the night. Ben Pluma versus Range. Pagpakatog balik. Kaya nga battle. Ari na magita kung isa si Daog Yawa. Dahil salamat sa atong sponsor. Pingon natin rin karon tanan. DJ for the night, dahil salamat, we got DJ Daiho! Judges decision, pito itong judges. Final round, judges decision, 7-0. Champion sa Laglag Barados, Range! Yo, salamat sa tanan nga nanay, salamat sa tayo sa tanan sponsor. TKS! TKS! Yo! Apil na na misari. Ang di na mo madarin. Kaya mo! Ben Pluma versus Range! ayaw ani nga tanawa di nga freeze frame mo. Range yung Jan Leo ba. Damn. So kita ba ito nga performance? Iwa agad ito nga performance ay. Range kung if possible man nga nakatanaw ka ni nga review karon. Miss na kay ka na mo fret pagpakalig-on dyan sa sunod. God damn. Let's go. So sa tanan na nanaw, salamat sa inyong tanan no. Kita-kita sa sunod. Once again, Marshall Bonifacio para sa yawa nga review. Peace!